Tapos dili pa tama to sa unahan, karong buntaga akong bisita mga kailan tong amigo nga usas mga banggiitang reporter ni kaniya to sa ABS-CBN, ha? Nga kinini ang doon na si mga reports mahigala nga grabe sa ni mga idea ni presentar sa iyang report mahigala sa ngilngiga kayo. Niya ang iya mahigala doon na sa signature iniga kuan gyud. Iniga extra na Zunre na dila. Ngilngiga na kaya magsundog-sundog ka na, ha? Kana mo ong kuan. O niya atong kauban rong buntaga si Junri Nadila kay dapo iyang amigo nga iyang kauban sa karon mga kagalaan niya usa ka kuan ni usa sa mga inventors mga kagalaan sa ni nga atong mahinabi ron of course no niya to si bianan si Dr. Edward Dampor na doon na si mga kuan no in fact nihimo sa mga speakers may gala sa kiniyang Philippine Hospital Association kay doon na po yung mga may pong balita gikan niya mo na nga ato niya tagag pagtagad karong nga buntaga mahigala di astong sibian na ron unahon tas January kay mo man ang atong kuan kiniyang amigo sad niya mo say niya ni siya may una kuan ni nakasugat ini ni Dr. Edward Dampor. John, may buntag nimo? Salamat ug maayong buntag nimo kasamang Attorney Rupil. Good morning. Stangil ngiga ka na isisriyahan na yun. Mura mag-live. Live report man. Ha? Baan sa ta? Mag-atubang ang labing kipaminaw nga Attorney Rupil Banyok. Puriya buyag, no? Astangil ngiga. Tangangin mo na gamay nga kasama. Kasama na. Muna'y signature dia. Pero nindot tong imong kwan, sa to imong tong presentation tos media sa nga kasama, kapamilya, kapatid, kapuso. Basta ngilngiga. Junre Nadila. Ganun bitaw ko, pero ingno mo sila nga basta magkakatawa ni Attorney Rufil. Hangtod nga natugpa ka nga to sa TV5. Nagkasilingan tanga to. Ang samot nga nakonfirmar nga sige day kag ngisi Attorney anya Junre Nadila. Ito Attorney, may buntag gani mo niya. May buntag sab sa ato ang bisita Dr. Edward Dampor. Galing Pinoy. Award din siya Attorney. Unya sa magsaysay pod. Magsaysay award di pagyud. Isip usa sa tuwa nga inventor nga Pinoy. Unya lipay ta kay niara siya din sa tuwa magpuyo o nagrepresentar. Kinin John, kinin ang ikaw magiuna nakasugat ni Dr. Dampor kanadto dito pa ka sa ABS. Unsa man hitabo ang nakabagat man yung mga daan? Usa sa mga labing importanteng hinungdan ngano nga nag-abot mi sa usa ka dapit sa barangay Mabulo. Wa ko masayop ang karaang Kuwako. Doon ay nagbarog nga to nga usa ka gamay kayo nga eskwelahan. Di mga itong matawag og eskwelahan itong panahon na. Basta doon ay nagpuldog, nagtapog nga to nga nag-wielding. Nagdapit ang ato ang pagtagad o tuod man atong gipabuhagay pinagi sa TV Patrol. Ato panahon na, no? Tuod man. Daghan sa itong mga kaigsunan ang nadani kailan nakita og nabati pinagi sa tong interview kang Dr. Edward Dampor nga ang unom ka buwan nga iniskwelahan na nimo og welding aron mahimo kang 6G. Letter G as in goat. Mahimo kang 6G welder ang unom himuon ra niyang 45 días. 45 days. Ipamubo, no? Ato ni ipa-explica niya ron totoo. Pero gikan niya to ni daghan ni lipang ang mga nangiskwela ang to ang eskwelahan og diha gani higayon ngano man ning usa ka welder di magid niya hubuon ang iya nga mas mo di ay pulis hiingon siya ay sigsaba diha nga hing eskwela ko diri sumbong ino nato pero pwede naman po na nga mo eskwela gyud mo magani nga kung gisumbong kay nahimo siyang panag-ingnan sa iyang mga kaubang pulis nga dili lang ta magsalig sa usa ka tinugdan sa panginabuhi kung gikinahanglan ang imong skill nahimo mo siyang welder certified 6G welder. Kita gani kapamilya John Ray pwede mo ta paminawon sa kapamilya murag hinahinay panagak nagtagak-tagak na dire ang akong mga luha to re. Nagisgot kag kapamilya pasti. Mura ba kanang eskwela bitata nang sa kanang barista ba? Naman, pwede naman astisda. Pwede mo ta pa-enroll gani? Ay, doy magbuot oy. Ug panginabuhi mo isgutan, naidaghan nga to. Naidaghan nga to. Pero kung maghisgot kag welding, padayon paghihapon nato ang pagpanawat og mga enrollees diha sa BMC Welding School.
Unya duol kay na diara man na siya may mutang sa barangay Mabulo. Pero ang tumo kog tuyo karon buntaga ni Dr. Edward Dampur attorney panglawas. Panglawas ni. Kay lahi na po ni nga iyang naimbento umahon. Gikan ni atong welding nga eskwelahan ang 45 days nga 6G welder naka-imbento na sab siya nining mga kahimanan. Ang hospital system nga mo'y labing importanteng bahin karon sa iya nga profesyon o sa iyang pagka-inventor ang oxygen nga mo'y labing importante maexplikar man na wa kay kaon buhi wa kay giuhal ka wa kay inom buhi ra gyapon ug wa na sa kay oxygen imong lawas disgrasya gyud disgrasya nya mo na istorya to do na gani kay mga minahal kinabuhi nga nag-emergency ipahibaw ka nagdagan mo sa hospital masugatan nimo ang lain nga kabanay kumusta naman gi-oxygen na mura bag bugaan imuhang lawas gamay kay gi-oxygen na dugay na kay nang termino mo sa naman kumusta naman ang pasyente gi-oxygen na sabot oxygen is life. Okay atong mahinabi ron sa doktor kinini ang Dampor karong buntaga mga kaigsunan unya kinani ang pasalamatan John Rizad nga yang na dana ni Dilas Sibianan kay atong tagapagtagad ning lain na po nato nga kuan kinini ang iyang gi mugna mga sukitig paminaw. Okay, Dr. Edward, may buntag nimo dok? May buntag attorney, salamat sa kagayon ng imong gihatag nako o sa tanang tigpaminaw sa atong DYHP which is the best. Puriyabuyag, no? Puriyabuyag. Gahapon nagpa-press-con ka? Doon yung mga kuan dito. Basta mo ito yung meeting sa mga hospital, kuan to? Philippine Hospital Association. Yeah, Philippine. Tibok yun, Central Visayas. Okay. Pero a day before, doon ako press-con po regarding sa mga atong ipasabwag nga pamagi para makahatag serbisyo sa publiko na libre ang atong oxygen. Kalabida ka ito, mugawas gikan sa hospital nga. Watay kaabot kayo. Magparipil ko kag oxygen sa gawas. Tayaon mo may tabo. So na ato libre, limpyo. Unsa man hitabo abi aron nga maklaro tani. Kining imong unsa man kining ang kay dilis Mabulo kuno nasugdan na nimo ni Mabulo. Nga katong mga taga Mabulo kay naman kadiha. Unsa man pa-refill sa dito sa imong planta. Sa katuig nakapin gi-offer nako sa mga kuan, mga constituents sa kuan Mabulo. Ni pinagi ni Captain Argido. So, unsa mo dala sa tangke dito? Dala sa tangke, sa imong planta? Mauwa? Pero ang idana ko kinahanglan aluminum gyud. Kay og dili aluminum or mangyapon ang content taya manggod kay the element of rust has three. One, the ordinary metal. Oxygen plus the atmospheric humidity mo nay may tabong taya gyud. Kay kining imo na recognize naman sa DOH, di ba? Kining imong kuan. Unsa may tabo pagsugod yun nga imo ning gimugna? Sa dugay panahon dugay ko kung una ni. Pero mahadlok lang ko attorney kay kanilang ibaw kag balilag 500 pesos patay na ka basta interesado ka kay this will be the kuan nga kompetensya tas mga dagkong player ba. Mo bitaw nang dugay gyud hilapos. Karon lang nga i-congratulate ko ni Herbosa, sekretary nga. After my speech dito sa Manila, kay guest pang ko dito, iya kong ikumusta. Giinan ko niya, can you come to my office? Inan po na ko nga, karos aman siya. Ingon siya na ko nga, asap. So, right after 3 weeks, tangad to mi sa iyang buhatan. Dito, nagkita mi ni Director General sa FDA, Tixton. Muna, karon na mo sa sekretary sa FDA. So nalipay kay ko kay dito dapita napabuhagay nako ang problema sa oxygen kay hangtod karon gikan pa sa una only Philippines ang naghatag og oxygen hilo. Ngano man klaro kay tayaon. Unya nga atong ayo kayo dili tayaon dakpon. So di ay kay maybe because of monetary consideration hangtod karon bago lang nawa. So, unsa man nimo ni pagsugod yun nga naka-imbento kay naning kuana? Actually, attorney, dugay na kontrabos ko ako for 7 years before I went abroad. I went Dubai, Canada, and some other foreign countries tungod kay naniwa mo puta kay usama ko welder sa kwako. Unya akong trabuhan oxygen plant. Sige ko analyze. Ako analysis kay di man to mundag question god atong una nganong mahimong medical grade. Kay ang klarong medical grade kanang gigamit karon nga 99.9
plus tayaon nga tangke di gina medical grade kaya gi-prescribe sa DOH ug FDA medical grade man. Patwala mapalo. Bisag kapila pa sila moingon nga so sa imong pagtrabaho dito na planta sa kaniming aning oxygen na imong gyud analisar nga kamao man ta mahimo ani. Oo. No ina na. Oo. Nakita mo gud ako to nga usahay ma-assign man ko sa cylinder maintenance section. Ang buhato na mo the cylinder maintenance section kami og medical nga kay ang medical ug industrial pareha na. Ang pintal ray diferensya. Oo. So ang green mo na pintal. Ang pareha ni karon bago kayo. Oo. Pero tanawa. Ang sa ilawom. Ilawom. Bebe. Mo ni imong kan. Sa gamay lang ha. Okay. So medyo taay ning ilawom ani. Tayay yun. Bago na ha. Mao gani ginawa ko nimo. Labi na sa mo edad nag 2 ka tuig, 5 ka tuig, pulbos na ginang ilawom. Unang diya sa ambulansya pa lang daan, patay na ka kay nabanggaan lag sakitag tiil. Inig ka-admit na doon sa ambulansya, di doon arrival sa hospital. Nga naman, kipaginawa magtayaon. Pag-abot. Ha? Kuya o ng kalakiya. Mao gyud. Mao na akong concern. Usap ko sa biktima kaya na-COVID ko, namatay ko sa kaminuto. Oo. Sa Chungwa. Ano sa man ito yung experience pag kuwan to? 2000, kay COVID, 2019 man. 2019, mo to kakatong ka mga Garcia. Oo. Kauban mi nila. Si kuwan, Marlon o si Wilson. Wilson. Kami. Kamong kuyuga dito na admit. Kami kuyuga dito. Wa sa ka-survive. Wa po. Oo. Atungod kay ako kuan ako kay doon naman ko kauling oxygen. Nanghangi ko sa ospital nga magpabutang ko oxygen. Wala mo sugot. Kaya we have to ask permission from the admin. Nagpalusot yung ako. Oh. Kaya naama ko yung nining mga kagmay, pareane. Olimpio kayo ana o. Kaklaro ana. So mo na ang imong kuan, tangke? Mo na tangke nako. Oh. Napoy dag ko ano to ni. Kaya naman tayo planta diha ron nga mo serve sa Tibok Province. So unsa man ni pagkapintala nimo nganong puti man diri anya green dito sa kuan tumoy? Aluminum na siya kani may klarong pintal. So mo na imong pagkapintal dili na may pintal ta tibuok. Kani og pintal pa ni Tibok pareha ni ani. Oh. Nga tayo mao man yang kinagamihan nga oxygen, di ba? Oh, napoy gamay pa ini. Ako nakakuan sa kun oxygen kay sa amo nakoy dako kay oxygen. Napoy kanang tunga sa dako. Dako kay tangki ba? Napoy tunga nya napoy koy nani kay tungod sa kong papa ba nga kanang nagga-oxygen. Una naka familiar ko aning ko anapon. Kining inaning klasya kagamay nga oxygen, magdadami ani kong isuroy man ako to kong papa. Diya sa kanang dadon kay mo may madadara. Pero napoy uban ako nakit-an diya sa may kasino. Guyod og oxygen. Sige ka pug duha kasino bisan og oxygen. Ay betabo. Kay bang yun lang gamit. Kay karon pa man hitabo nga gi-aluminum na tungod sa atong advocacy. Kay og magamit kag ordinaryo nga steel, klaro gyud kaayo nga ang element of rust kompleto. Di steel ordinary imong sudlan og oxygen kay imong gi-transport, abrihan mo ni. Oo. Ang moisture mo sod which is the atmospheric humidity plus oxygen i-close nimo complete manufacturing of rust inside the tank. Meaning, sa gidagayon sa tangke nga imong gamiton, di more nga daghang ni taya. So, mo ito mahanggap, hinoon? Mo ito mahanggap. Mo bitaw di doon arrival. Stila, no? Nakitag, ambulansya. Sa ambulansya palang daan, panggapan na oxygen. Kanyula. Oo. Pag-abot sa emergency room, another kanyula. Laing tayaon nga tangke nga, grabe na ginong kayo. Unya, moingon ang doktor, Dok, unsaon naman yung galison naman yung ang paginawa. Moingon dayon nga, dada sa ICU. Pag-abot sa ICU, tasaan ang pressure up to 70 PSI. Musa mo tanong kamatay kay mudaghan naman ang musod nga taya sa baga. Now, tutay, ato na kung matunog ka ni kaglansang, may usapay nakatunog ni mo. Tayaon dili. Tayaon agoy, you need to be injected with tetanus. So, kini karon tuyoon yung butang ang mga pasyente diha pa lang sa ambulansya. Muna, makadugo gani kong ambulansya ito na murag 85% patay na siya.
Tungod ining bisan og irandom pa natong putol sa tanang hospital. Tibuok Pilipinas. Tayaon na kay the element itself is ordinary still good. Oo. Oh. Plus oxygen, plus the moisture, taya yun siya. O na nga, sa tibuok kalibutan po, Pilipinas ay gamit hatod karon gumikan ining maybe. Pero mas safety siguro ang oxygen concentrator. Ang concentrator ba? Ang problema oxygen concentrator, mulas lang og dum kabuan sa katuig, pero na dayon. Oo. Unlike ining ato. Ang lisod po mo burn out, wa nahinoy. Ni ka ginhawa pag pasyente. Muna. Kaya ako sa amo, naman ko'y oxygen concentrator, kay para makadaginot masad, kay mahal man kay oxygen. Di makadako kay tangki. Sus, kadakong gasto. No? Na, kunoy, unya dayon, ako buhaton, concentrator na akong gikuan sa kong papa. Unya dayon, iniga, kuana, kanana ang naipanahon emergency or baka brown out, nagi ko'y tangki po dandam. Basta kini nga ni klasihan, nasa kuan eh. Kay ikon man eh. Sakay kag sakinan mo man dadadon. Dapat refill lang ka sa amo to libre. Kwanto sa una to nga kwan. So kini ni ang manang ka relate ko ani kini nga oxygen no. Unya dayon pero kanang sa ICU grabe tubon magagamit. Sugay day na no. Abi nako kanang kuana. Unsafe gyapon na kay makita ka sa agianan. Gipatawag magani ko ni Dr. Birne sa Tacloban where ako'y nag-install sa piping. Ingnan ko nga Duard, doon sa naman yung kabutangan nung lapok naman yung ibuga sa akong oxygen. Piping, oxygen. So, gipakita lang ko nga ang tangke, perting mga tayo na taabot ng tag-10 anyos na yan ang ugas eh. Kuyawa. Ang gawa sa outlet, lapok yun. Ako yung mga pictures sa nato din, ako yung mga binigos. May kamatahin ng tao ng kalakihan mo? Patay tao. And to probe, tanang mga flow-meter ka bitaw magbuwa nga tubig. To probe nga tinuon na, anong magyelo man. Means, it is kalawang from the tank source of manifold system. Pero karon ato nang ibuhat yung aluminum ang sistema, barato ang oxygen, limpyo, siguro og pharmacopoeia standard. Kaya mo may gingon sa balao diri nga, it must be pharmacopoeia standard or United States Pharmacopoeia. So kini ang medical oxygen. Unsa mo na oxygen nga gamiton sa kuan? Kasuway-suway mo kog diving sa una. Pasaan guli kuan nga oxygen para maka ginhawag kay lab sa dagat ba? Katong klase lahi po to. Lahi po to, air man to siya. Pero, wala kana. Ana gyapon. Napo kana. Napo ta. Ang may mong diving mo ko sa una. Atong source ba? Oxygen na air na siya. Pero ba? Depende, dilyo tibok taas kang content. Kay ang atmospheric oxygen concentration sa atmosphere is only 21%. Kaya ang ratio para nang giginawa na to. Ang atong giginawa is the whole air usahay mao ning atong nostrils mga naikog mo. Diri kaluwatan ay lapok naikuan tungod nga ang filtration kay referring to human anatomy kaning atong lawas atong baga mao ni gitawag og gamay planta para sa tao. Kay giginhawa na to, pag excel na to, ilabay niya ang nitrogen, ilabay ang other gases like helium, carbon dioxide, carbon monoxide, ilabay niya. Ang kuhaon sa atong lungs is only the 21% oxygen. Na, ang atong lawas, kuhaon sa kasing-kasing, i-distribute sa left to right ventricle, right auricle, dito paingon sa atong brain arteries nga. Madagyod ang blood. Mao bitaw na hinungdan nga maglabad ang imo ginawag oxygen di ba mowa. Why? Ang imong brain, ang imong gagmay kay ugat masudlan og oxygen, huwag labad sa imo. Bitaw nga kuya bitaw epekto sa ulo o mo epekto dayon kung magkuwang og oxygen, no? Epekto dayon. Oo. Muna akong ibuhat tuloy sa akong office. Ako bisag asa ko na oxygen. Kay kaso ba? Kay mao may analysis na to. Unsa man tay tabuang nga na-admit ka sa una na kuan dito? Sa COVID to. COVID yun to. So kuyog mo nila Marlon Garcia, nila ni Wilson dito, Nilson dito sa kuan kasunod mi. Mamaor mi mapisaha. Stila no? Dugay pa ko kasunod kay puno man kay tungwa. Kamo tong ubana sa una nga nagkuan sa tungwa kanang kami nagpila. Linya dia mga sakyanan sa gawas. Nya mga oxygen dito nang sa gawas. Dito sa gawas nya ang oxygen di ay gamit oxygen tayaon di ay. Na sige, so kung tong hitabuan nga kwan, so
kining imong kuan karon na kay planta na ni sa may mabulo. Mabulo. Sumuna nga sa akong nahibaw-an, basta taga mabulon, gilibre nimo og oxygen. O mga sutuig na kapin to ni. Sa tuig nga kapin. O di. So kana mga taga diha mo adto lang sa imong kuan magpatubi lang. May buong bito sa kitchen hospital, basta hospital Edward. Oo. Kay ambulansya may musod. Okay na mo sa mga emergency pod. Atong repilan nito, okay, libre. Kay, so, mao din ko ana. Okay. So kini hitabua, kining imong kuan ron, ang atong importante ni kining tangke nga inani stainless nga dili matayan. O di gyud matayan. Giunsa man nimo nga imo ning gi-design nga di matay gyud? Practically kung scientific analysis, di gyud mataya ang aluminum, especially kung mag-crimp siya. Kaya atong sistema ron, ang tanang hospital tibuok kung mo gamiton sa tibok Pilipinas, barato na, aluminum pa, way taya kay umusod ang moisture, atmospheric humidity plus oxygen i-close nimo bisag di pa nimo i-close. Wagi tayang mahimo sa sod. Kay gi-cream pa nimo. Unya, ang hospital na anay kanang gitawag-taog kompleto ba? Wa nagyoy pangitaon, wa na yung bagyo kay way oxygen kay way bagyo, dili makagitrak. Ang gida gihimo pang liquid. Mo na nga dako kayo og katabang sa society gyud nga 24/7 naagi oxygen. Tungod kay as long as dunay power naagyod ang oxygen. So kanang imong planta dito na dito ang oxygen onya kinini ang taga mabulo imong gipanglibrihan dito unya ang ila lang ani nga mobalit sa dito sa imo og kanang naning tangke. Importante. Pwede. Kay naman po aluminum suban gyud tagsa-tagsa. Nang gikas sa Amerika uban mo na pa refill. Napo ilang tangke. Napod. Pero dapat ay available sa ato. Kay mo may atong ginabayang pangbuhi. So mas mahal ning imong tangke kay aluminum man kumpara ning uban. Natural yun. Mahal pero lifetime ang gamit. Bitaw. Oo. Unlike ini, hindi ka abot og 5 years wala na. So 10 years buslot na. Oo. So sa may kalaki ani kay kanang uban nga magkuha oxygen, mopalit ka dito sa kuan kanang oxygen na pa refill ka. Kuha man lang ka dito niya, refill, uli ni mo yung tangke. Inana may kasagaran. So, unsa man ang imong kalaki dito, iuli ng tangke dito, kuha lang, ano, sa may pamagi? Dili, magdahas lang tangke, wato naman. Dahil tangke, refillado, wata. Nag-andar na siya itong planta. O kikinahanglan, mo-serve sa tibok province of Cebu. Pwede nga pong 24/7 na itong planta. So, unsa man imo, nakigsabot man ka sa mga hospital ko, no? Doon ay Philippine Hospital Association. Nakasnabot mo ni, unsa man ang ilang mga hospitals, ilang mo-avail sa lain imong na, kuan? Kasagaran, kanang na-educate na ba? Pero ugaban gon, labi na karon. Taas kayong kompetensya, no? Ang ilang oxygen, 200 na lang. 235. Usay, moingon, Dwar, di pa ibuta lang ako niya imong planta dire. Kay, the whole Philippines were almost 70 hospitals na. Labi na sa mga public uban. Nga, nadunggan maguna ko ito nga si Pamaricotro, iskutan nyo nga priority na hospital. Oxygen kay one of the most important medicine. Lagi matulpas giingon ni John Ring nga, in 3 minutes ug di ka ginawa, patay nyo ka. So, the most important nga musakay ka kamilan sa oxygen na ka. Naon sa bagong sa ano nga lundan man og taya ang baga. Mana og ako'y pasyente karon nga na-edukar ko. Kung na-hospital mo kuha ako, i-open ako baga. There, makita yun yung daga lang na itabo pod. Klaro kayo ka. May magigsabot ka sa province ani kumahon. O palitan nag-istorya namin ni kanini Baricotro. Kani yang anak. Yang anak, o atong wala pa eleksyon. Kaya mo po gikuan mga mit nga ugmo na, ni ay barato, limpyo, anytime, 24/7, di ba yun na, wapa ka-deliver ang planta sa Cebu. Uda, magkuha sa atake, wapay oxygen. But kini, as long as dunay power, naagi oxygen. Nga medical grade, which is 90 to 96 based sa statement sa pharmacopoeia standard na ang ikinahanglan, only 82%. World Health Organization requires only 82%. Nga nung mo anto ta 99.9. Ang 99.9 is very clear nga toxic. Why? Makat ang imong baga. Ang imong alveoli malaya. So, wala kay mo ang mga doktor na hangtod karon gani. Uban ra. Unya, ang required sa pharmacopoeia kay naa may balao diri gibuhat, gibutang nila nga
it must be medical grade. When can you see that it is medical grade? That means it must be limpyo. Unya 90 to 93 based on the prescription prescribed by DOH and FDA na kinahanglan ISO standard. Ang ISO standard reflects only 93% required. Why should we use 99? When that 99, based on my experience when I was working in Quaco, only for industrial purposes. Because the higher the purity of the oxygen, the better to be used for cutting plates, gubas, barko bitaw. That's why industrial kay ang oxygen good, taas og purity, mas mataas og combustion. So meaning, bisag unsa ka baga sa planta basta purity of oxygen 99.9, tagos yun na siya. Dali makakat. Dili gina intended for medical. Matod pas findings sa atong mga research, klaro kayo nga makadaot ang 99.9. Muna ka na ba mag-deliver oxygen ka ng kuan, tangke, klaro ka ng tangke nga, tangke sa oxygen green. Di usapod orange kining lahi po ito nga tangke. But the same content ato na The same content. Dugay ko sa ako muna ko trabaho. Sa medical, amo mo ginang testingan tanan. Inigupin ako. Mura biyak utap. O butangan lang og caustic soda, og ugon, klang. Ihuho. Human. I-dryer, butangan og light dire. Light dryer, gabuga ka hangin. Refill na po, but ang taya sa area, moro ya po tani. Klaro kayo. Taya, no? Taya yun. Tungod kay the element of rust, kompleto. Okay. So, kining anay, na kay baligya ni ditong tangke, unya, kung makapalit og tangke, ang refill, okay na. Okay na, libre. Ako sa tulo ka buwan na po. Kayo tibok to ni, wala po ko'y bugas na. Kasi pasabot ni mo, tulo ka buwan nga. Di, God, ako, God. Usa sa ano kong advocacy mo, kaya hitabo man ako nga, na-admit gusto mo nang hangi ko nga mukuha ko oxygen ako tagay. Wa pasod la. Wa ipasod yun, danangin mo, wala. We'll ask first the admin kung okay sila. Wala mang yun. So, nakagwanta ko sa yaon. Una-una, mamatay ko nila, mangawat ko ni. Ganda ko kasi putos na ko, gisod ako sa ulan. Amoy, ginawa na ko, bone. Nabuhi ko. Namatay na unta ko sa kaminuto. With record, kita gina na nga 3 million ako nabayaran kapin. Diya, Chungwa. Chungwa. Na-record ya. Bisag talawon pa na to. Muna nga ako, napukoy picture, ako tanan nga. Ako ang kaya, mga taon ako dito, di magkika na, ako rang anak taon, doktor mo yung diya. Mo yung nagkuhan atin, may gani kaya nakaabot taon, magwa pa. Ano nga, samad ko niya ako, kay first attempt ito na, nakigbisog ko. No. Di ko, hala ito na, pag mata na ko ito, nagnana mag-uwi ana. So, giniksyonan na ko. Kaya di man ginod ako sugot. Adi ay COVID, okay mo COVID na dito. Pagawas na ko, mga ito, katidaot ha. Pero at least, kakabot dito sa ICU. Dito ko sa ICU, dugay ko 32 days ko. ICU? Oo. Pero ka matubuhi. Ay, tubo. Umabitaw ni o. Mau ba? Kaya ka na matubuhan ICU, bida. Bao lagi ito namatay ko. Matay kag 1 minute? Usak, 1 minute. Gini-cover ko nila. Kuya, wala tanang ICU, good. Kaya ka na bang, kanang ICU ba, mura bitaw siya kanang tunga-tunga sa mubalik ka sa ward or muditso ka sa morgue. Mau kina itabo. Puriya, kung mo na ang puunon gina, kanang naa sa ICU. Swerte lang kayo ko. Now, ang may tabo, kung magamit ang hospital o oxygen at kalawangon, patay yun. Nabitay na hitabo na ito, nabitay mga records. Nga, usa ka, bakla, from Surigao, naatay record, everything. Gapa, opera o gari. Pag-change, recovery. Pagbuta recovery na, matay na noon. Ano man, how is it related to the pagpalit sa ari against recovery? Ala, ang ipasayin lang, oxygen. Pero, ang klaro, oxygen, tinoon, tayaon man. Namatay na yun, labi na. So, kiniimo, sa may kalainan, medyo malmahal yun kay aluminum ko nga tangke. Ato libre na nako.
gawas sa aluminum nga paliton og naay aluminum nila ila naampoy papagpa-refill na ilang aluminum i-verify yun ako kay ato gini specialized to ni sa welding lang we know everything about metal kay so sumpay ni kini imong na imbento nimo nga kuan sumpay ni katong imong welding sa una nga 6 months nga eskwela welding pero gihimo nimo 45 days kamao na ka imong gihasog lang gito mayo do na lang ko welder mo ko tore welder ko ko nakato ko Dubai na ato ko Canada different places kalibutan niabot ko Pilipinas naghinay ko fabrication ako tong contractor sa William Lines Butong so tanan ka to Super Perry 1 to 18 usa ko contractor ato fabricator mo to ako kinabuhi hinay hangtod nakakita ko ning Australiano nga supplier og generator tungod sa akong experience gi-modify na ko system doon ako attach nga mga maayong kuan para mo improve ba karon na improve na to pero kanang hangin kanang oxygen mismo unsa man aning pag himo nang naa o pwede itugan nimo pwede ina pwede tugan simplify naman to le ang akong modification gi-modify na ko dai paliw ko kay kini kong hangin no mo na kong yon ha ang mga naminaw na to karon pagkasulti na to kayo nga na makaginhawa tagtarong kay kung simba ko maabot ang panahon nga i-oxygen na kada ku mahal kayo unsa man ni kini mo na siya mao ni ang imong kuan medical grade oxygen so mo ni mga tangke nimong gipanghimo mo na kini na ay mga stainless aluminum na po reading machine kay usab na sa mga imbento na to kay so kining libre mo 3 months libre 3 months pasyente nga mo gawas luoy man gud imbis kay mo gawas kay pag recover adto na noon paripila sa mga oxygen plant sa gawas nga tayaon kay tayaon mga ibaligya unya di gyud sila mosugot og ang gobyerno ni adto dili mosugot karon mosugot ta kay nakaibaw na mo sa reason so at least acknowledge man kas DOH no acknowledge man kas sa konpod in fact kadaot magag mga awards na ani kini ni ang so aron nga maklaro tani kining inaning unsa may kalaki mo palit og tangke nimo unya ngadto mo pa-refill pwede mo palit pwede mo palit kay naman po business nga aspect ani gyud nimo sa imong kabahin tulad kay sa imong giingon na nga mawa patay pamugas po ng kalaki no tino na to so unsa man kalaki libre ang magpa-kuan dito nimo refill pero sod sa 3 ka buwan lang na 3 ka buwan lang okay 3 ka buwan recovery time ba pare na ko kay so kanang recovery time ingon gikan sa ospital 3 months from the hospital nga nigawas siya na siya kanang release gikan sa ospital mo na imong tanawon record so unya na sa bayad ikapat nga buwan nga pagwa pay bayad na unya ika 4th month na og di pagid siya makarecover di mo minihini na pag bayad watag na pag pamugas ta ko sige pero imposible man sad kay ako nakarecover ko after 2 months kaya to sa kabuan lawas makarecover at least katabang ta rather than igawas sa ospital nairang-arang na to sa mga tambal unya mamatay na noon kay butangan na puglain the same thing what will happen nga ang baga mapuno lagi hapon og karon og kining imong kuan sa may kalaki nimo palit ni ining kuan nining oxygen kining imong kuan mo palit dito sa imo pwede mo palit na po available okay pwede pero unsa may imo pwede pod nga nasa ilang aluminum pwede ra mo pa-refill dito pwede pa-refill sod sa 3 ka buwan libre after na ana usa pa lista lang to mga ngan kay basig mo balik-balik lagi imong negosyo okay so kini ha at aron maklaro to ni sa individual nga naminon to ron kay ang mahitabo ani ron human na ato interview basin og atakon ka dito sa mga tao dito og kuan away problema kaya sa imong planta dito kaya nag-produce tag 50 cylinders per day kanang pinaka 40 liters pinaka dako sige man kung andar na gumikan lang ni kapitan asa man dapit ning kuan sa mabulo yun luyo simbahan na diha imong kuan planta luyo sa dool ng 7-Eleven dia o kanang dool sa Barihol so moadto lang dito or wa kay magkuan nga mo pa-deliver na oxygen nana adili pod sila gyud mo adto kay ila man tangke kung nasa tangke di ila po na dito di po ko musugot og tayaon kay mao man kuan na gihapon so susihon nimo kini manhimi kay magpa-refill me tanawon to imong tangke og kuan ba ug wa gani palit ka sa tangke diri sa amo okay sige so kuan man ka klase imong kuan tangke pila klase ni 5 5 ako na ako ining kuan
sa nato kong papa kining kinadak-an ako, kining tunga-tunga na ako ani o kining kinagamyan kay mo man nimo dadasa sa kinan. Oh, yun, oh. Oh. So, kaya babaw ito mo na oxygen plant. Ang kinisya na pika. Okay, sige. So, produce like 10, pinakadako na itong planta. sa mga hospitals, nakasupply ka? Sa mga hospitals? Pila ka hospitals ang isuplayan? Hospital. Si Tinta? Tinta Kapin. Natay ongoing project, government. Kaya nakita mo nila, unsa ka limpyo ang atong oxygen. Buhay yun na pasyente. Oo. Mo na mo ko na to. Oo. Si Tinta na, maybe we'll be having a coming doctor kining sa Hagubiaw. Tingali og panalitan sa government man siguro mohatag ka og mga special arrangement po. Yes, of course. Labi na kung kuan. Oo, natay special. Ang ato nahimo kang Singson. Singson man. Governor si Jerry Singson. Bago lang nahuman na to. Unya, the best ang ato gud sistema tungod sa atong invention kay na ipamili og kanabang kami nga nanikamot magunsaon pag kumpuni nga makatabang. Ang among planta nga gibuhat tanan automated na wa na itaw-taw gani. Andar lagi ang kaugalingon. Very clean and precise kayo. Unya lifetime pre-service warranty sa well joints. Nga naman welder ko. Usa ko sa naka-contribute sa economic growth sa Pilipinas ka. Nakadaog og first Filipino galing Pinoy magsaysay award way back 2005. Di Gloria Macapagal-Arroyo. And sa Dubai, sa akong plantang itrabaho nito, 12 times awardee ko dito sa mga imbento na ko. Mga innovations power to simplify the process of manufacturing. Diri po sa Pilipinas, daghan po kong imbento like shredding machine ako na ito ni. Kana mo dugmok sa mga needles and sirens. Kini yung plantay busuro niya ko nito para ma-inspection ko nito. Sige, very good. Nyapuhon lang makalugar. Oh, sige. Mga ko kanimo kay magapura ko nimo daan ni adre ito ni kay. Ato susihon ni unsa gini dito. Sige to ni. No. O sige. So kini unsa man kining mo kuan ka? Okay. Kini ni ang adto palit sa imong tangke, libre na ang pag-refill for 3 months. Oh, 3 months. Okay. Sige. Mo na iplanta na to ang process flow. Oo. Gihanggap sa atmosphere ang air. Mas mahal gini imong tangke kay ko man kanang stainless man. Oh, pero lifetime po. Oo. Kung kuan ang ratio, ang life sa imong tangke 5 ra ka tuig. Taya na gyud. Oo. Or sa ra ka tuig. Oo. Ang ato, way taya para makopya standard which is 90 to 96. Okay. Unya, medical grade yun which prescribe sa balaod. Okay. So ano na? After 3 months mo pa-refill dito, bayad naman. Pila man po pa-refill in dako? 300, 400. Oo ba? Kaya kasagaran, kita na ko yung record yun Oo. 600, mahal po. So, kanang 300, pakaswilo na ko sa tawa na, pabayad ako sa kurente. Oo. Ang importante lang yun, nakatabang nga dili mamatay ang pasyente. Oo, bitaw kaya limpyo ang imong kuan. Limpyo so, yun. number 1 na to nga atong gikuan ni Junri Nadila nga limpyo, makapasalig ta nga limpyo ang oxygen. Ikaduha, na libre nga 3 months nya mo na pinaka-importante. Mo na ako ano. Okay. So, kadto ang gikan sa hospital, na certification mo ipagawa sa hospital, librehan na to 3 months. Yeah. Kadto ang nagpalit og oxygen, libre sa gyapon 3 months for 3 months katong bago nakapalit og tangke. Naigamay na dako na kidakan. Okay. Kuman sa itong interview na mo palit dito, naara kay Pondo? Daghan. Mo ba? Ako ba nang gikuha na ito na abin mo nga no? Nakaibaw man dyan ko nga the whole Philippines mo palit na ko. After gitawag ko ni Director General Herbosa. After gipatawag ko ni kaning among nahitabo ni Secretary na amang ko ano, explain ko kaning tangkiha po akong gikuha no. Why should we go for tayaon nga na may dili? Which is barato, limpyo, mabuhay yun ang pasyente. Not that it seems the government gi-authorize pagpatay sa mga tao. Why? Ambulan sa plaudan, taga-alag tayong tangki tayaon. So, kini nga ning oxygen nga tank nga kagamay, pila man ang inanapod? Tingali mga kani 3,000 kapin. Sa paliton nimo. Paliton no. Kaya pagpa-refill ana, pilang refill aning gamay? 250 to 300. Okay, ko man. Nakakuan-kuan ko ni Junri Nadila kay ako may tiguan sa oxygen sa amo sa ako noy. Dugay kong kumbatis kong papa og kuan noy. Pero kuan gyapon to, kana na ang diri sa basta dugay-dugay sa to kung papa kumbati pod, no? O kada ali pa nanto Tony buhay paturon.
Kada admit adto pida. Oh, nag-abot dito sa ospital? Sige, yun. Oh. Kinin Junley, abot mi sa ospital nga naman ka, papa ko gibantayan. Oh, siya po sa una po kay akong pasyente. Dili malalim bitaw noon. Unya kanang sa balay, magkuhan kay inani, no? Kay kinani ang simba ko kon ba ako na ko'y oxygen concentrator pero napo ko inaning tangke kay inig brown out. No, lisod man nga kuan. So andam ni mo daan. Taas-taas gito imong sakripisyo. Kuan gyud. Medyo taas-taas gyud. So sige, Dr. Edward, kinini ang salamat kayo ining imong pag-inform karon, ni ining imong atong i-promote kining limpyo nga oxygen. Number 2, atong i-promote nya makalibre tag 5 ka na 3 months libre John Ray, dako na kay na John Ray. Kabubuhi di ka og kon. Oh. Labi na ako sa una, ako kasuway ko sa una kanang dakong tangke. Matay every 3 days palit ko. Dakang yun, no? Every 2 days na. Ako nang gikuan yung oxygen. So kung naa ka ana, makalibre kag 3 months dako na kayo. Oh. Buhi na yung balik to ni. Oo. Ang imong igasto nga tambal pag recover sa ospital para na-admit ka 1 month. Kini nindot na kaya mahanggap nimo makasiguro ta nga limpyo gyud. Limpyo ni nga kuan. Limpyo unya medical grade kay gibutang sa balao dire. Kini naning usa nga oxygen nga imong gida. Tan-aw na to ang iyang kuno. Na man say taya kini gikat nimo ni. Gikat ako na daghang ko gikat to ni. So ang sa ilawom taya. Unsa man na ilan ang hinluan pod sa kanang kuan? Ako. Oh. Og panalitan na karoy oxygen nga kuan nga mo. Ako lang ning kuan kini ni ang mubayad lang ko oxygen nimo pero iba nila gamay kini mo ang tangke. Okay ka na? Ayaw mo. Mura ko taga-post. Kung na yung illustration to ni. Amo na journey of the patient gikan sa ambulance ngadto sa emergency imo na to ni. Ya, imo sa ning kopya to ni. Be sige be. Okay. Sana si doktora pa anak na doktora to pagistorya mo nga. Hingyo siya nako nga tingali posible mo ni may tabo na to. Ngano mang ako gina siya nang maligi ingon po ko niya nga nami ka-offer nimo dok. Nga bitaw kay kung panalitan og ikaw maoy ibutanta kini mga ospital sa probinsya panalitan para na oxygen supply. Mo na nindot. Nindot. Kon nila sad taga og barato kayo to. Barato kay gobyerno man. Ako na ang ato nakuan bitaw ko diha kay akong ugangan ng ospital na bagaan. Naunsa ba nga abot dito na may kani na to anak ko. Dugo dire patay na yun. Gako ang oxygen way sud. Tayaon pa. Unsa man ni oy. Pasag dalang pasyente taw luoy. Pag abot ako, pugos ko niya at padas community hospital. Pag abot sa community, adi tiro pagikan pati pataya yun ta. Karon napabayaan to wala na. Karon ang naminaw na to nangutana unsa man kunoy pag-contact nimo o gustong interesado sila. Unsa man na kay number, unsa man number na kay kuan unsa man. Kay basin og unsa man pagkuan. Direct number debe. Basin og magsunod-sunod ang tawag ba niya kuan pod. Na kay tigtubag kay pasidi ka katubag. Mana number. Haman. Number. Mana? To na flash na. Haman kana. Ano sa number? Okay. 0917-680. Mana? Asa? 0917-680-0977. Okay. Luyo sa simbahan ito ni. Mabulo Church. Okay. Mabulo Church, BMC Training Center for Welding and Fabrication. Ako lang sang suruyon po na dito po ha. Para inspeksyonon ako na dito. Angay nimo. O niya makalugar na ko. Sige. Ikaw, Sunre, Nadila. Alright. Kuyog ka dito? Atong tanawon dito? Nakadto na ka? Anytime, attorney. Kasama ang attorney Rupil. Bisag kung sa kurasa. Bisag uman sa mo ang board work. Pwede na tamo suroy nga to. Sige lang, ato na sa schedule kay murag di mada sa oras pa karon. Unsa man ni mo ni ang kuan? Sige. So okay. Unsa may nga ning imong korporasyon? BMC Training Center for Welding and Fabrication. Karon BMC OPC na siya. Okay. One person corporation. Pero ako kasosyo ko mga anak nako. Nalan ni kay turnover man na to kay. 75 years old. Naginhawa og oxygen kalimpyo. May tiyan mo to na magbutang ka di oxygen sa bukilid. Mata dire mo to ka ay na lag unang naglaing makaayos lawas oxygen yun.
Kung maginawa ka og at least 2 liters per minute, purbidang ninduta yung paminaw, way sakit si mo, way laban. Puta kili do. Ato ako dito kay kumplito na to ang imong kanjas to preserve you para makaserbisyo pod sa tanan. Kay dako gin ka wa ka, di ko mahibaw nga. Nanglan ang province of oxygen. Sige, so kini ni ang wa na koy mga pangutana gawas og do na pa kay dugang announcement sa atong mga igsuon karon. Akong announcement ini nga niya ang BMC paghatag og gamay hinabang tungod kay usa ni sa advocacy nako nga namatay ko tungod sa way oxygen. O doon na mo kayo oxygen makadaot. O na nga, ang tanang hospital, di na mo kayo mahal. Di mo kayo way oxygen kinaalihan sa lag nga di makagis kasada. 24/7 na agyod asyo di na. O niya, medical grade pa yun. Medical grade means 90 to 96. Pharmacopoeia standard, ISO standard, World Health Organization standard, which is only 82% required. 96%. Dili 99. Kaya kanang gigamit na to ron, gawas nga tayaon, 99.9 pa yun. Intended only for industrial. Nga naman, magbaril na siya sa tangke. Ang tinuod, kung tinuod nga oxygen nga medical grade, mauragin na siya. 90%. Dili 99. Okay. Sige, salamat kayo, Doc, ha? Sa imong pagbisita dito sa Sibianan, inubanan po ni Junri Nadila, ABS-CBN News, as Kangil Ngiga.